Usa ka malipayong hapon ang akong ginapaabot sa atong mga kaigsuonan nga mga PDLs na diha sa buhatan sa atong Panabo City District Jail. Sa makausap pa mo greet gihapon ko kaninyo og Happy New Year kay unang semana pa man ta sa bag-ong tuig, Enero. So karon Enero, pizza size sa bulan sa Enero. So hinaot nga naa mo sa maayong kahimtang o maayong panlawas nining hapuna sa adlawng Sabado og ako sab ginatimbaya ang atong buutan og maabtik nga Jail Chief Inspector Jude Akbar Jamiri og sa tanang mga sakop nga naka-duty karon diha sa buhatan sa BGMP sa atong Panabo City District Jail. Moms and sirs, maayong hapon kaninyong tanan diha. Og karon pasalamatan natong Ginoo nga aduna na pud ta og isa na pud kahigayon nga kita makahimo sa atong pagtuon karon. So sa dili pa kita mopadayon, ato sa iduko atong mga ulo alang sa pag-ampo. Ginoo, salamat nga ining panahon nga imong gihatag kanamo nga kami makahimo na pud sa paghisgot sa imong pulong. Og salamat sa imong paggiya kanamo sa tibuok tuig 2023 o karon ani na pud kami sa bag-ong tuig 2024. Wa kami kay balo Ginoo og unsay mga panghitabo nga mahitabo nining tuiga apang ginatugyan namo ang among kinabuhi diha kanimo. Og bukusa kami sa imong gugma kauban sa among mga hinigugma nga wala namon kuyog karong hapuna. Apan nagatuo kami Ginoo nga ikaw hiusa ka namo sa usa ka gugmang pagtuo bisan pa kami nahamulag sa usag-usa. Wala kami laing dangpan kung dili ikaw lamang kini among ginatugyan lauman madawat sa ngalan ni Jesus manuluwas. Amen. So maminaw usa kita sa usa ka maanindot nga awit. Ang awit nga naguluhan, wala nay bili ang kinabuhi. So atong paminawan og hinuktokin niyo maayo ang lyrics o mga pulong niining awit og hinauton ta nga inyo kining magustuhan. So aniya atong paminawan. Sige lang og saad-saad nga mo alagad sa Ginoo, apan naabsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapuslanan pa ang mga katigayunan, kay sayo ta naman mo paingon. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na walay kapadulngan pa. Sige lang ang pagpatuyang pag-ugmad sa kaugalingon, nahikalimtan nga doon na pa'y buluhaton. Nagandam para sa unahan, apan karon gibawian sa kinabuhi nga untai ang gipili. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na
wanay kapadungan pa. Sige lang ang pagpatas, garbo o paghari-hari, iyang giisip nga siya talahuron. Wala gyu'y kalainan sa mga taong kakaraanan, nga ni Jesus sila napalgan nga nakulangan. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na wanay kapadungan pa. Kung ulahin na wanay kapadungan pa. Okay, so mao katong awit nga naguluhan, wala nay bili ang kinabuhi o hinaut unta nga samtang kita adunay kinabuhi atong hinuktukan o atong seryosohon ang mga butang nga atong ginahimo, no? Kay kung kita moabot na kanato kamatayon, kay dili man gyud nato ni siya mapunggan, tanan man gyud kita mamatay. So andam ta sa pag atubang sa atong manhuhukom. So nagatuo ba ta og hukom? Kung nagatuo ta, kinahanglan atong hunahunaon kanunay o atong pamalandungan ang atong mga binuhatan samtang kita buhi pa. O karon dili na natudugayon atong sugdan ang atong pagtuon. So niaging Sabado o niaging video, ang atong gitun-an mao ang duha ka tulumanon nga gimugna o gitukod ni Ginoong Hesus sa wa pa sa matay. Unsa man kini nga mga tulumanon isip sa atong review, no? So una niyang gitukod mao ang paghinugasay sa tiil, feet washing. So pila sa mga pundok ang nagahimo ani. Simbolo kini sa pagpaubos o sa pagpasayloay sa pundok sa mga Kristohanon. Ang ikaduhang tulumanon nga iyang gitukod mao kini ang balaang sakramento sa kaning Last Supper, no? O pagkaon sa tinapay o pag-inom sa bino nga aduna gihapoy simbolo kini sa iyang pagkamatay o iyang pagkabanhaw, the death and resurrection of Jesus Christ. Ang tinapay nga maoy kinakaon nato sa panahon sa Last Supper, no? O panihapon, mao kini ang lawas ni Kristo, no? Unya ang bino nagsimbolo sa iyang dugo nga giula sa Kalbaryo nga maoy nagaluwas kanato. So kung ginahandom nato ni ginasilibrar, nagahandom kita o atong pamalandungan ang iyang pagkamatay, no? O ang iyang pagkabanhaw, the death and resurrection of Jesus Christ. Muna ni siya og kaning gitawag nato jutay nga pagbautismo, no? Pagbautismo mao paglubong sa atong sala, unya paghawas nato sa tubig mao na ang new birth experience, no? So mao po na siya ang pagkabanhaw. So karon lahi na pod ang atong pagahisgutan. Mubo ra gyapon ni siya nga topiko, no? Og importante kaini. Kining
topic, no, ginauluhan nato pag-ila sa iglesia sa Dios, no. Mao na nga daghan karon ang nagkalain-laing pundok, no. Siguro moabot og sa bag-ong statistics karon, naa siguro sa mga dili moubos sa mga 20,000 siguro ka mga pundok sa tibuok kalibutan, no. Gagmay og dagko. Ngano man na nga usa ra man ang atong Kristo, usa ra man ang atong ginasunod ang Biblia, nganong daghan man, no, ang mga pundok karon nga usahay ang mga tao maingon malibog naman tani kay halos tanan tama man. Pero mga kaigsuonan, kung susihon nato sa Biblia, no, klaro kaayo ang mga ilhanan o mga characteristics sa usa ka iglesia sa Dios, no. Pwede ra pud ta maghimog pundok nya atong hinganlan parehistro nato sa SEC, ihinganlan nato iglesia sa Dios, no, o iglesia ni Ginoong Hesus o unsa pa diha nga klase sa pangalan. Pero ang pangalan dili siya maoy maghatag kanato dakong gibugaton kung dili ang kinaiya. Kay bisag unsa ang pangalan pero ang kinaiya dili mao, no, dili nagsubay sa Biblia, no. Dili nato na siya maisip nga ilanan sa iglesia sa Dios. Ug daghan kag mga sakop, pwede ra pud kamo tukod og imong pundok, no. Pero kung ibase nato sa Biblia, maklaro nato, no. Kung sa iklaro nato sa microscope, tanaw nato kung unsa gyud, no. Kanang tubig bitaw nga naa sa kanal, no, tanaw nato murag okay ra na siya. Pero og lion nato sa microscope makita nato nga daghan kayo og ugaw na siya, daghan kayo og mga gagmay nga mga mananap nga naa diha, gitawag nato og germs, no. Okay, pag-ila sa iglesia sa Dios. Adunay ginatus kan nagkalain-laing iglesia uban sa nagkalain-laing nga pagtulunan nga nag-isip sa ilang kaugalingon ingon nga iglesia sa Dios dinhi sa yuta apan unsaon kini pagkahimo. Daw alang sa bisan unsa nga iglesia nga mahimong iglesia sa Dios, kinahanglan nga kini magtudlo og magkinabuhi sa tanan nga ginatudlo sa Biblia. So una magtudlo, sunod magkinabuhi. Kung nagtudlo lang wala nagkinabuhi, no, dili na siya ang matuod nga ilanan sa iglesia sa Dios. Sunod, sa diha nga si Pablo nagsulti mahitungod sa sulod sa panimalay sa Dios, no, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, siya nag-ingon nga kini mao ang haligi. Ang haligi mao gyud ang pamag-ang. Haligi og panalipod sa kamatuoran. So kinahanglan na nagtudlo gyud og kamatuoran. Naa sa unang Timoteo 3:15, no? Og sa pinadayag 12:1-17. So aniya akong basahon. Bersikulo 1, og sa kalangitan dihay nagpakita nga usa ka dakong tilimad-on, usa ka babaye nga nagbistig adlaw. Ang bulan diha ubos sa iyang tiil, og sa iyang ulo adunay usa ka purong-purong nga mga bituon nga napulog duha ka buok. Og siya mabdos og nagsiyagit tungod sa kasakit sa pagbati, tungod sa kasakit sa pagpanganak. Og dihay usa ka laing tilimad-on nga nagpakita sa kalangitan, tanawa usa ka dakong dragon nga mapula nga may 7 ka buok nga ulo og napulo ka buok sungay, og 7 ka buok nga purong-purong diha sa iyang mga ulo. 4. Ang iyang ikog ni sa pupo
sa ikatulo ka bahin sa mga bituon sa langit, og sila gilabog niini ngadto sa yuta, og ang dragon may barog sa atubangan sa babayi nga hapit na manganak, aron iyang subaron ang bata. Inig kahimugso na niini. Siya nanganak og lalaki nga mao ang maghari sa tanang kanasuran pinaagi sa ulisi ug puthaw. Apan ang iyang anak gisakgaw ngadto sa Dios og sa iyang trono. Versikulo 6. Og ang babayi mikalagyo ngadto sa kamingawan, diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios, diin pagatilugan siya sulod sa 1,200 og kanuman ka mga adlaw. Og nahitabo ang gubat dito sa langit, si Miguel og ang iyang mga mandalunda nakigubat batok sa dragon, og ang dragon og ang iyang mga madulunda nakigubat. Apan gilupig sila og wala naay dapit nga alang kanila dito sa langit, og gitambok ang dakong dragon nga serpente nga karaan nga ginanlan Yawa og Satanas nga maglimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta, og ang iyang mga manulunda gitambog kauban niya. Versikulo 10. Og sa makusog nga tingog didto sa langit akong nadungog nga nagaingon, karon nahiabot na ang kaluwasan, ang gahom og ang gingharian sa atong Dios, og ang pagbulutan sa iyang Kristo. Kay gitambog na ang magsusumbong batok sa atong kaigsuunan. Siya nga sa adlaw ug gabi mao ang nagasumbong batok kanila sa atubangan sa atong Dios. 11. Og sila nakadaog batok kaniya pinaagi sa dugo sa kordero og sa pulong sa ilang pagpamatuod, tungod kay wala man sila miwili sa ilang kinabuhi, bisan pa anha sila sa kamatayon. Tuod niini paglipay o kalangitan, og kamo nga nagapuyo niini, apan alaot kamo o yuta og dagat, kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Sanglit na sayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. 13. Og sa pagtan-aw sa dragon nga diha siya ikatambog sa yuta, iyang gigukod ang babayi nga manganak og batang lalaki. Apan gihatag ngadto sa babayi ang duha ka pako sa dakong agila, aron siya makalupad sa pagkalagyo gikan sa serpente ngadto sa kamingawan, sa dapit diin siya pagatiluogan sulod sa usa ka panahon og mga panahon og katunga sa usa ka panahon. 15. O gikan sa iyang baba ang serpente mibugwak og tubig nga daw suba nga gipaagas sa babayi aron ianod siya sa baha niini. 16. Apan ang yuta mitabang sa babayi, ug ang yuta miabli sa iyang baba, og iyang gisuyop ang suba nga gibugwak sa dragon gikan sa iyang baba. Unya ang dragon nasuko batok sa babayi, og miadto siya sa pakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babayi, kaliwat or salin sa babayi, sa mga nagabantay sa mga sugo sa Dios o nagahupot sa pagpahimatuod mahitungod kang Hesus, o ang dragon may barog diha sa baybayon. So mao kana ang sulti dinhi sa pinadayag 12:1 hangtod 17. Adura na tay tulo ka pangutana. So dali ra kaani siya mahumano. Unsa ang tutulo ka dakong simbolo nga gigamit sa pinadayag 12:17, no? Okay. So
ato namang gibasa ang pinadayag 12:1-17. Taas kayo ni siya, no? So, atong makita human nato nga gibasa ang nahauna nga simbolo sa babaye nga gisuluban sa adlaw. So, adunay tulo kadakong simbolo nga gigamit dinhi sa pinadayag. Una, ang simbolo sa babaye nga gisuluban sa adlaw. Kini mao ang simbolo sa iglesia. So, ang babae di ay nagsimbolo sa iglesia. So, kung maghisgot ang pinadayag o babae, nagsimbolo na siya sa iglesia sa Dios. Usa ka puti matahom nga babae, mao ang paagi sa Dios sa pagrepresentar sa iyang iglesia. So, kung putli, usa ka putli ug matahom nga babae, kung putli gani pure, sa ato pa mag-ingon ka pure honey, but pasabot way sagol, no? Wala na say sagol nga asukar o unsa pa diha. Ang uban magbaligya og honey sa gulan nila asukar, no? So putli, mag-ingon gani ta putli walay sagol, no? Puro gyud, no? Unya matahom nga babae, simbolo na siya sa iglesia sa Dios, no? So ang kung tan-aw na to ang Jeremias 6:2 o 2 Corinto 11:2 mao kana ang iyang gisulti. Ang bisti sa babae nagrepresentar sa sapot sa pagkamatarong ni Kristo. So ang iyang sapot, no, or ang iyang bisti pagkamatarong ni Kristo na siya, mo na iyang gisulob. Ang bulan mao'y simbolo sa mga tulumanon sa landong sa panahon sa daang tugon. So, naani siya'y adlaw, naapoy bulan. Ang bulan simbolo sa mga tulumanon o landong sa panahon nga panahon sa daang tugon. Ang bulan, kung siya lang, wala siya'y kahayag nga iha. Kay ang bulan nagakuha sa iyang kahayag dito sa adlaw, no? Mao na nga sa pinadayag 12, nag-ingon siya dinhi nga ang babae ko nagisuluban sa adlaw, no? So ang bulan, no, nagasimbolo sa landong sa panahon sa daang tugon. Ang balaod seremonyal may bili lamang sa diha nga kini gituman sa kinabuhi, no? Kamatayon sa kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. So daghan nga mga seremonya nga gihimong balaod sa mga Hudiyo nga adula na siya tagal, no? Pag kamatay ni Kristo, wala na ang iyang bisa, no? Wala na ang iyang kahulugan, no, na natapos na, no, mao na nga gilansang sa krus. Pero dili na siya ang balaod nga napulo ka sugo, kay lahi ang balaod nga napulo ka sugo hantud karon nagapadayon. Kung atong hunaon-naon, kung gilansang sa krus ang napulo ka sugo, no, but pasabot wala na, sa ato pa dili na sala ang pamakak, dili na sala ang pagpatay, pagpangawat, pagpanapaw, dili na sala. Kay gilansang naman sa krus, wala naman. So dili na mo ang buot niya pasabot. Ang buot niya pasabot nga katong mga seremonyas nga ginahimo sa mga Israelinon sa daang tugon, no, mao to ang nawala na, no? Kay ang iyang simbolo si Kristo naman. Pag-abot ni Kristo, mao ang tanan-tanan nga mga butang ilang ginahimo, mga karniro, mga halad-halad, nagpunting tanan to kang Kristo, no? So ang purong-purong sa napulog duha ka bituon nagrepresentar sa napulog duha ka mga pangulo sa daang tugon. So ang purong-purong sa duha ug napulo ka mga bituon mao kini ang mga lideres sa panahon sa daang tugon. Sa daang tugon adunay 12 tribes, no? Napulog duha ka tribo. Diri na pod sa
bagong tugon aduna na po'y 12 ka mga disipulo. So mga leader, no? Mao na siya ang simbolo ni ana. Ang mga anak ni Jacob o sa bagong tugon ang mga napulog duha ka apostoles. Katong napulog duha ka mga tribo, no, mao ko to ang nagrepresentar sa mga anak ni Jacob. Napulog 12 man to, napulog duha ka mga anak, no, ang anak ni Jacob nagrepresentar sa napulog duha ka tribo sa Israel. So ang ikaduha, anaa nga simbolo sa dako mapula nga dragon. So atong namatikdan nga adunay sa dinhi nga eksena adunay dako mapula nga dragon. Sa bersikulo 9 ang dragon gipaila ingon nga yawa. Mag-ingon gani tag dragon sa pinadayag nagsimbolo kana sa yawa. Si Satanas nagabuhat pinaagi sa kanunay nga tawhanong galamiton. So ang yawa dili gyud siya mismo ang nagapangamot, kung dili aduna siya'y mga tao nga iyang ginadiktahan nga mohimo sa iyang gusto, no? Ang pagano nga Roma mao ang gigamit nga sa panahon sa panan-aw ni Juan. So kinsa man ang nagahimo sa mga aksyon sa yawa niining panahon na sa panahon ni Kristo, ang pagano nga Roma, no? Pagan Rome. Kahibaluta nga ang Roma usa ka dakong gingharian sa una nga nagkontrol sa tibuok kalibutan. O bisan pa hantud karon, aduna gihapon ang iyang gahom, no, nga nagadikta sa tanan nga mga kaharian sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Mao ni nga dili basta-basta ni. Pero kani pagano nga Roma nahimo ni siyang Kristohanon. Kay si Constantine nabautismuhan man to siya, no? Pero dili siya tinuod nga nagsunod sa Kristohanon nga mga pamaagi. Bot pasabot ang gitudlo sa Biblia, wala niya gisunod kung dili gi-revise niya, no, ang mga pagtulunan sa pagano nga gihimo niyang Kristohanon. Mao ni nasulod ang daghan nga mga seremonya sa simbahan tungod sa gikan kini sa mga pagano nga mga practices o mga tulumanon, no, mga patuo-tuo, kaning mga patuo-tuo, no, nga ginasunod sa nagkalain-laing iglesia gikan ni sa pagano nga mga pagtulunan, no. So bao ni ang pagano nga Roma gigamit sa yawa sa unang panahon, no, nga maoy maglutos sa iyang iglesia sa Dios nga mao ang babae. Ikatulo, ang tao nga bata nagrepresentar kang Kristo. So ang tao nga bata si Hesukristo ni. Sa mga katuigan nga iglesia naglantaw alang sa pagkatao sa Mesiyas. Sa diha nga siya miabot, siya na tao ingon sa walay mahimo o alaot nga bata. So sa pagkatao ni Ginoong Hesus, no, unsa man ang dakong panghitabo nga nahitabo sa pagkatao ni Ginoong Hesus, no, sa siya ni dako na, no, gidumtan siya sa hari nga gusto siyang ipapatay, no. Mao to nga pag-ingon sa mga tulo ka hari nga nabisita sa pagkatao ni Kristo nga adunay bata nga na tao diha sa Bethlehem. Nag-ingon si King Herod, ingon niya, asa man ang bataan na kay musimba pug ko, no? Pero nakahibalo sila kung unsay plano kay aduna nay mga hungihong ni atong panahon na kay gitagna man ni siya nga adunay Mesiyas nga maabot niya gianunsyo sa mga anghel nga ang pagkatao ni Ginoong Hesus. So nabaliog ni siya nga balita diha sa tibuok nga Bethlehem. O niya si Herod nga mo'y hari niya ng panahon na sa Judea, no, ingon siya, asa maning bataan ni kay mosimba pug ko, no. Pero human nga nakita
tulo ka hari, no, nga tuad dito ang bata sa Bethlehem, wala na sila mobalik sa kang King Herod. Nasuko si King Herod, gipapangita ang bata, no, pero nakaunsa man, nakaikyas, gidala si Ginoong Hesus sa Ehipto. So sa una pa lang gidumtan na sa yawa, no, si Kristo. Pero karon wala na si Kristo, gidumtan niya ang iglesia sa Dios, no? Mo na. So ma-feel mo na kung ikaw magsunod sa kamatuoran, no? Mga tao, supakon ka sa mga tao o ang uban ilang i-persecute, no? Lutuson o ang uban gani patyon. So, kung ikaw gilutos pinaagi sa imong tinuuhan, no, kana siya buhat na siya sa yawa nga nagapadayon sa Gihapon. Si Jesus mao lamang ang tawo nga motukma niining tanan nga pahayag. Okay, so balik ko na to ang tulo ka mga simbolo nga gisgutan sa pinadayag 12, no? Mao ni ang babayi nga gisuluban sa adlaw. So, kahayag. So, ang gusto sa kalaban o sa kaaway, mao ang kangitngit, mao na ang tanang kahayag palungon na sa kalaban. Ikaduha, no? Ang ikaduha, simbolo dako nga mapulang nga dragon, no? So, babayi, suluban sa kahayag, sunod, ang mapulang nga dragon, simbolo sa yawa, no? Ang ikatulo, mao ang tao nga bata nga nagsimbolo kang Kristo. So mo na ang dako nga mga simbolo diha sa pinadayag 12. Adto ta sa ikaduhang pangutana. Unsang tutulok ka matang sa pakig-away sa taliwala ni Kristo og ni Satanas ang gipahayag sa pinadayag 12? Okay. Tulo ka matang sa pakig-away. Okay? Una, adunay plano nga gibugna sa tanas sa paglaglag kang Kristo sa iyang pagkatao. Mao niya ang una niyang gidumtan ang tao nga bata nga mao si Ginoong Hesus. Pero si Ginoong Hesus nakaikyas, wala niya mahilabtan. Ngadto sa Egypt, nidako dito pagkamatay ni King Herod, ibalik si Ginoong Hesus, no, dito sa lugar kung asa siya na tao na mao ang Jerusalem, no? Sunod, ikaduha, sa panahon sa kangitngit sa katuigan ang iglesia sa Dios giabog ngadto sa kamingawan, diin siya nagpabilin. So una gidumtan si Ginoong Hesus, wala niya mahilabtan. Ikaduha, sa panahon sa kangitngit o dark ages, ang iglesia sa Dios giabog, asa sa giabog dito sa kamingawan, no? So sa mga lungsod wala na kay gilutos, nalagkalagyo ang mga tao sa Dios dito sa mga bukid, dito sila dugay nga mga katuigan nga nagtago-tago, no, kay gilutos kanunay gilutos apan matinumanon sa matuod nga Dios, og bisan pa ang yawa pinaagi sa mga buhat og panon og ang panon sa mga Muhamitano naningkamot sa paglaglag nga nagkalagyo nga iglesia apan ang yuta mitabang sa babae. So ang yuta daw mitabang sa babae, gilamoy sa yuta ang babae. Ang sagot pasabot ana, ang babae nagtago-tago sa mga kuiba. So mao na nga giingon diha ang gilamoy sa yuta. Gilamoy sa yuta kay nagtago man siya, no, pinaagi sa pagsakop sa dapit nga mga taguanan diha sa mga lungib. So ang mga sumulunod ni Jesus, no, asa nagtago-tago sa mga lungib, mga kuiba, mga dapit maingon man sa pagkakaplag sa bag-ong kalibutan. So nagtago-tago sa mga lungib, sa mga bukid, no, hantod ni kalagyo nakakita og bag-ong dapit. Mao kini siya ang bag-ong kalibutan, the new world, no, sa history pa, o kini mao siya ang Amerika. So dinhi naghinay-hinay katao ang
nasod sa Amerika. Diin ang kagawasan sa pagsimba pinaagi sa pagpili sa nabatnan. Nganong dito man siya sa Amerika niadto kay sa Amerika walay lotos dito. Mosimba ka sa imong gusto kung imong tinuuhan, no? Dili ka pugson. Pero dito sa daan nga kalibutan sa panahon sa Dark Ages, lutoson ka, pugson ka. Kung dili ka mosunod, patsyon ka. Mao na nga nangita og sanktuaryo ang iglesia sa Dios og didto nila nakaplagan una dito sa mga lungib o sa mga bukid, pero sa ulihi nakakita silang bagong dapit, mao ang bagong kalibutan o New World sa Amerika, no? So kining panahon na pod mao kini ang pagkamugna pod sa bag-o nga nasod, no? Milangkob gikan sa 538 to ngadto sa 1790. Gikan sa 538 hangtod sa 1798, di mao na ang gidugayon sa pagpanglutos sa pagano nga Roma nga gigamit sa yawa paglutos sa iyang mga katawhan. So naa na sa mga 1,260 years, no? Mao na ang gidugayon. So dugay sad nga nagtago-tago ang mga katawhan sa Dios. Ikatulo, sa diha nga iglesia migula gikan sa iyang kaagi sa kamingawan sa katapusan sa 18 ka siglo, si Satanas makausap pa magpadayon sa iyang makalilisang nga pakigmugdulan sa katapusan sa panahon sa iglesia sa Dios, ang salin. Okay. So atong balikon, no? Sa unsa nga tutulo ka matang pakig-away, nakig-away taliwala si Kristo o si Satanas, no? Una, kidumtan ni Satanas ang bata, si Kristo, no? Pero wala niya maunsa, wala niya mahilabtan, no? Pagkatao, sunod ang iyang iglesia, no? Si Kristo una hilabtan, sunod ang iyang iglesia giabog didto sa kamingawan, no? Hantod nga nakakita og bag-ong dapit, mao na ang New World. Nganong dito sa New World kay adunay kagawasan dito ang pagpraktis sa ilang pagtuo, no? Mao na nga sa Amerika dito ni usbong ang daghan kayo nga mga reliyon, kay ngano gialaw ang practice freedom of religion. So dinhi sa ato Pilipinas naagihapon ta ni, pero maabot ang panahon nga kining freedom sa religion wad-on ni siya. Kung wad-on na ganing freedom of religion, mao na ingon pinugsanay ang kusgan maoy mudaog, no? Yan ang panahon na hantod karon, no? Ang yawa padayon gihapon sa pagpunsaman sa panghilabot sa at matuod na iglesia sa Dios, no? Ang iyang salin, no? So una si Kristo gilabtan, sunod ang iyang iglesia gipanglutos, gipanggukod, gipang pamatay, sugba sa kalayo, no? Kay sa una og aduna kay Biblia, imbestigaron ka, unya recant pagkumpisalon ka, no? Ipabawi sa imo ang imong mga pagtuo mahitungod sa Biblia. Pabawi sa imo og dili ka mo bawi niya na sunugon ka, no? Nahitabo na siya, no? Nahitabo. Mao man gani nga si Pope Francis, no, nangayo og pasaylo, no? Og uban pa man tingali nga Pope nangayo og pasaylo sa mga Waldenses, no, sa paglutos sa iglesia sa unang panahon. So naa na siya, no, makita nato na i-search nato sa internet, naa na siya. Kaniyo namo ni. So nangayo si Pope Francis og pagpasaylo, no. So ang iglesia gilutos sa yawa, no. Sunod ang ikatulo, wala man tumahurot ang iyang gipanglutos, no. Aduna may salin. So ang salin na pod maoy ginagukod karon nga panahon hantod sa pagbalik ni Ginoong Hesus.
So dinhita sa katapusan nga pangutana, unsa ang ilanan nga patik sa iglesia sa Dios sa katapusang mga adlaw? Okay, naa sa ilanan, no? Dinhi sa pinadayag 12:17 atong tanawon kung unsa ang naa diri sa pinadayag 12:17. Ato naman nabasa pero atong balikon. Unya ang dragon na suko batok sa babae. Siya ng babae, iglesia. Og miadto sa pakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae. Unsa man ni ang salin, no, iyang ginadumtan gihapon. Kinsa man ni sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios. O mo ning ilanan di ay, no? Kinsa man ning salin nagabantay sa mga sugo sa Dios og ikaduha nagahupot sa pagpamatuod mahitungod kang Hesus. So duha ang hilanan nga gisulti diri, nagabantay sa mga sugo sa Dios. So kung ang atong iglesia nagabantay sa sugo sa Dios, usa na siya sa ilanan, pero naa pa siya nagapamatuod mahitungod sa kang Hesus. Nagahupot sa pagpamatuod sa kang Hesus, no? The testimony of Jesus Christ. Og ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. So ang dagat napunay simbolo sa katawhan, sa kinabag-ang nga mga katawhan, mao na ang dagat. Dagat sa mga katawhan. Dinhi gihatag ang tutulo ka mga patik nga magpaila sa salin nga iglesia. Atong i-review, no? Dinhi gihatag ang tutulo ka mga patik nga magpaila sa salin nga iglesia sa iyang katinuan. Una, ang yawa na suko sa salin sa kaliwat sa iglesia. Unsa maning salin, no? Remnant ang tawag ni siya. Kung aduna kay tila, no? Naa ni siya ritaso, no? Ang ritaso gikan sa original. Tungod kay ang salin o ritaso kanunay sama sa ginikanan kini. Makahulugan nga ang katapusang iglesia sama sa iglesia sa mga apostolis. So, kung ritaso ka nga iglesia, bot pasabot ang imong kinaiya, no? Ang imong pagtulunan sumala sa original nga pagtulunan sa mga apostolis, no? Busa ang iyang pagtulunan pinasikad hingpit sa Biblia. Kung wala sa Biblia, dili na siya mao. So, mao nang asusihon nato kanunay ang Biblia, no? Og sumbanan sa Kristohanon. Kung wala iglesia, no, wala tay problema kay bisag unsa ra, pero kung wala Biblia bisag unsa ra atong sundon kay wala. Pero kay naa may Biblia. So kay naa ay Biblia dinhi na, no? Pero ang tanan nagisgot por Biblia, pero dili tanan sa Biblia gisunod. Pilion ra kung unsa ang ilang gusto nga sundon. Ikaduha, ang katapusang iglesia sa Dios mao siya nagabantay sa mga sugo. Okay? So ang katapusang iglesia kuno nagabantay sa mga sugo og lahi ni adtong nagadawat sa pagtulunan og tradisyon sa mga tao. So, ang tinuod nga iglesia sa Dios nagabantay sa sugo. Ang dili tinuod mao to ang dako nilang nga ginasunod, mao ang tradisyon sa mga tao. Dako ang gibug-aton sa tradisyon kaysa sa pulong sa Dios. Mao na ang prinsipyo ngayon, kung unsay namatan maoy pakamatyan. Mao na siyang tradisyon, no? Kay sa tradisyon, kung mulahi ka, maingong anong nalahi naman ka nga dili man ni mao ang sa atong katiguangan, no? Pero naapoy mga tradisyon nga nakasubay sa Biblia, wala na problema kay nakasubay sa Biblia. Ang lisod, ang tradisyon nga wala gipasikad sa Biblia. Okay. So, sunod, ang iglesia sa Dios katulo, ang iglesia sa Dios niining katapusang mga adlaw nagabaton og pamatuod ni Hesus. Kini nga pamatuod ni Hesus pinaagi sa mga manalagna. So,
Ang pagmamatuod, no, mao nga nagatuo sa mga propeta, mga manalagna. Nabitaw pod mga pundok nga nagaingon nga nagtuo mi kang Ginoong Hesus propeta, pero dili sila motuo sa mga propesiya ni Ginoong Hesus. Ang pinakadako nga propeta sa Biblia mao sa Ginoong Hesus. Daghan siya mga prophecy, no? Na tuo mi kang Ginoong Hesus nga propeta pero dili mi mosunod sa iyang mga prophecy, no? Okay. Naapoy uban, naa sila'y propeta pero ang ilang propeta walay prophecy bisag usa, no? Kini nga pamatud ni Jesus pinaagi sa mga manalagna 1 Pedro 1:10-11. Mao ang pinulungan sa kasulatan alang sa gasa sa pagpanagna nga nagpatakos sa mga balaang mga tao sa Dios. Sa paggula sa mga balaang sulat sa Biblia. Ikaduhang Pedro 1:21. Ug kini mao ang paagi nga gigamit sa Dios sa pagmando sa iyang iglesia pinaagi sa iyang mga propeta, no? Kaupat, ang salin nga iglesia ingon sa nga katapusang bahin sa buluhaton. Ingon nga katapusang bahin sa buluhaton sa Dios sa kinaiyahan nagsangyaw sa katapusang mga balita sa Dios. Kini makaplagan sa pinadayag 14:6 hangtod 14. So, mao kini ang mga ilanan o patik sa iglesia sa Dios sa katapusang mga adlaw, no? So, usbon ako, no, atong i-review. So, mao kini ang mga ilanan nato, no, sa matuod nga iglesia. So, ang yawa masuko ni ani iglesia, no, kay siya mao ang salin o kaliwat sa iglesia dito sa Kamingawan alang sa atong pagtapos sa sambingay sa magbalantay sa karnero ug sa karnero ni Hesus. Nag-ingon na makita kini sa Juan 10:16, og ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop niining turila. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila, og sila magpatalinghog sa akong tingog, og usaraon niya ang panon, og usa ang magbalantay. Ang tanang mga karnero dili lamang makabati sa tingog sa magbalantay ni Hesus. Apan si Hesus nagpadayon, ang akong karnero magpatalinghog sa akong tingog, og ako kaila kanila, og sila nagasunod kanako. Juan 10:27. Ang matag usa kinahanglan magtubag sa tawag sa Dios sa iyang kaugalingon. Karon mao ang panahon sa pagtubag. Kaya na to makita nga ang katawhan di ay sa Dios, dili lang sa usa ka turil kung dili naa sa nagkalain-lain nga mga turil o mga pundok. Pero pagatawgon sila, unya ug makasabot sila, mosunod sila. Ug dili sila makasabot, dili sila magsunod. So kung dili sila magsunod, dili sila tinuod nga karnero sa Dios. So dinhi natapos ang atong pagtuon nga mubo sa pag-ilas sa iglesia sa Dios. Hinaut unta nga aduna mo'y nakatunan niini nga pagtuon, og hinaot nga kita kanunay padayon sa pagsusi, pagtuon kung unsay kamatuoran aron dili kita mapasalaag. So salamat sa inyong pagkuyog kanako karong hapuna ato kining tapuson pinaagi sa usap ka pagampo. Ginoo, salamat niining panahon nga imong ihatag kanamo nga kami nakahimo sa pagtuon niining importante kaayo nga mga pulong, mga topiko Ginoo nga mo'y mugiya kanamo sa isaktong dalan o Ginoo. Kuha ang mga kalibog kanamo Ginoo. Salamat nga adunay Biblia nga mo'y nagagiya kanamo nga nagasilpi nga suga sa dalan nga mangitngit niining kalibutan. Og kuha ang kalibog kanamo Ginoo, og
subaya o giyahi kami sa tama nga dalan o Ginoo aron sa imo pabalik kami mahimo usab malambit niya ng puluyan nga mihatag kanamo ug usa kami sa imong gugma pagtuo kauban sa among mga inugma pasayloa kami sa among mga sala sa ngalan sa Manaduwas. Amen. So dinhi natapos ang atong pagtuon karon og sa susunod Sabado kita-kita na pud ta, no? Og lahi na pud ang atong pagatun-an sa sunod nga video na to. So dinhi lang kita kutob. Bye-bye og see you next time.